Good morning, Canada. Good evening, Philippines. Ako ron sa nag-apple picking. There's a lot of apples. Kita kung santol, wa man. Kinsa? Kinsa man na? Aw. Doon may kawaton. Kaya giputos na daan. Di ko kay murag naibas. Kugan haginana. Yummy. Oh, ya, hinukunog pika ba? Musta ta? Bayar na. Ini pilih mo na. Libre ni. Libre na sa ubing. Sige. Mailan mo gunas plastic? Picture sa nila ha? Cuman.
Ito ka dito. Okay rin. Ako. Na, mapaka-content mo. Bibit-bit. Oh. Oh, oy. Subaru Toyota. Mas mahal ang Subaru ng parts. Oh. Pero ligo ng Toyota. Tignan Toyota din. Toyota Honda, kana sila. Mo nang mahal. Opo na sila ang pinakadaghan. Wan mo ko? Any kind of car?